Nagkahiusa karon ang Archdiocese of Cebu, lungsod sa Bulhoon ug ang kagamhanang probinsyal sa Sugbo nga mabawi sa Archdiocesan Shrine o Patrocinio de Maria Santissima ang giingong nahanaw nga pulpit panels nga ana karon sa National Museum of the Philippines. Sayra nato ang detalye pinaagi nining report. Human sa taas ka panahon nga pagkahanaw sa mga pulpit panels sa Archdiocesan Shrine o Patrocinio de Maria Santissima sa lungsod sa Bulhoon, gilauman nga mahibalik na kini sa dili madugay. Kini human na sayran nga naara di ay kini sa sulod sa National Museum of the Philippines naka-display. Mipadala na og suwat sa Cebu Archbishop Jose Palma ngadto sa Director General kang Jeremy Barnes sa National Museum of the Philippines sa tinguha sa simbahan nga mabawi ang mga pulpit panels. Matod ni Archbishop Jose Palma ang mga pulpit panels gikuha gikan sa sulod sa simbahan nga walay pagtugot sa local ordinary sa panahon sa iyang gisundan nga si anhing Archbishop Ricardo Cardinal Vidal. Wala usay official records sa Archdiocesan Archives o bisan sa Chancery Office nga adunay request gikan sa Kura Paroko ni adtong panahon nga i-deconsecrate ang pulpit panels nga may proseso ugaling tangtangon kini. Dili lamang ingon nga as if ordinary nga treasures but with a very important, significant relationship sa proclamation of the faith, no, kay diha man sa pulpito ug malipay kita nga ibalik na kini sa Cebu, no. Sa pangutana kung kinsa ang anaa sa likod sa pagkawagtang sa pulpit panel sa simbahan sa Bulhoon o kinsa usab ang manubag sa nahitabo, mao kini ang tubag sa Arsobispo sa Sugbo. Ang tao nga responsible diya ang parish priest, ang pastor, pero kay mga patay naman, no. Patay naman ang pastor, patay naman si minister. We don't want to dig their graves and ask them naman. Pero the idea is sa karon lang nalipay lang kita, but it's also a reminder, no, to our present parish priest to really be extra careful. Samtang sa nadawat ng komunikasyon sa simbahan gikan sa National Museum of the Philippines, may padayag kini nga bukas usab sila sa sabot-sabot uban ang simbahan ug ang provincial government. These are not just objects of art for people to behold or publicly or privately, but these are integral part of the history, heritage and faith of the locality. Samtang suportado sa provincial government ang pagbawi sa pulpit panels, gani usa ka resolusyon ang ipalabang sa provincial board nga nag-awhag sa NMP sa pagbalik sa pulpit panels sa Sugbo. Gipaniguro usab ni Governor Glenn Garcia nga mahatagan og igong seguridad ang pulpit panels sa higayon nga mahibalik na kini sa iyang kanhi na himutangan. We request the National Museum to return these treasures so that they may be rightfully put back where they belong. We assure the National Museum that there will be enough security for these panels from here on. So there was no point in the dynamic transfers of these 4 artifacts that would convert it into a legal object. Since it was an illicit object, it is illicit all throughout. Isip usa ka diboto ug usa-usab ka Bulhoanon, gikalipay ni Mayor Juji Genesi Dirama ang aksyon nga gipakita sa simbahan ug sa kagamhanan nga mahibalik sa ilang lungsod ang sagradong butang nga naghatag og tatak sa pagtuo sa katawhan sa ilang lungsod. Mauli itong mga pulpit panels nga o itong mga uban pang nakawala nga artifacts nga belonging to Bulhoon. Wala na'y plano pa ang simbahan nga paimbestigahan ang nahitabo. Ang mahinungdanon nga napalgan og mahibalik na ang sagradong butang nga iya sa simbahan og sa simbahan na usab mamahimong ipahimutang. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.